igsuon kong Subuanon. Suba sa IATF, gilibkas na nila ang ilang kamanduan sa paglukat o klase-klaseng mga permit o certificates aron makabiyahe gawas sa Subo. Ang gikinahanglan na lang ang RT-PCR o rapid test kana kung gikinahanglan o kamanduan sa LGU o sa lugar nga imong pag-aadtuan. Ug tungod ani dire sa Roroport, Cordoba na adunay biyahe padung sa Hitapi, Bohol, matag adlaw aduna nay posibilidad nga largahan na kini sa LGU Cordoba apan wa pa kini opisyal nga pagtugot sa mayor karong adlaw Enero 28, 2021. Paabot lang ta mga igsoon sa mga gapanikad na makaadtos Bohol, gamay lang pasensya ug basin itugot na kini sa lokal nga gobyerno sa Hitapi o Cordoba, Bohol. Apan atong hinumdumon permanente nga ang makalilisa nga COVID di apas atong palibot nga galibod suroy, maunang ang pag-amping o pagtuman sa kamanduan sa atong mga medical experts na kitang tanan kanunay magtap-tap og mask ug hugot atong respeto sa atong isig kaingon nga subayon ta ang social distancing sa tanang panahon. Sugod na ang tuslokanay sa baksin sa mga frontliners ug kini tanan padung jud nis kahumanan ug magmalampuson ang Pilipinon sa away batok aning labing mangilad nga kagaw. Tanawa po guna ninyo mga igsoon ang Hitapi Bohol kung Arikas Barangay Alegria Centennial Road. Tinaw kaayo imong pananaw sa isla sa Bohol, ilabi na kon nindot ang panahon. Mao siguro na nga daghang Subuanon, ilabi na sa mga upunganon ug mga Cordobanon adunay kaliwat bulanon. Adto tas tumoy mga igsoon nga naa nahimutang ang Roroport sa Cordoba, Cebu.
wa pa ang pandemya, malambuon kaayo ang turismo sa Cordoba ug sa kinatibuk ang Mactan Island. Isa sa mga gibantog nga dayuhon diri sa Cordoba ang island hopping. Maunang daghang sakayan o pambot ang nakita nimo diri sa Roruport. Igsoon, atong gamiton ang Google Earth aron makita nato sa satellite nganong ang Getafe ug Cordoba adunay biyahe matag adlaw sa wa pa ang pandemya. Dia ang Cordoba diri nagatubang sa kadagatan ug malampuson ang imuhang pananaw sa isla sa Bohol. Kung naagyod sa sentro ang Getafe o lungsod sa Getafe Bohol. Mauna mga igsoon na dunay biyahe matag adlaw ang Cordoba o Getafe Bohol. Kung imong tan-awon mga igsoon ang ganing kadagatan nga nagpatunga between aning isla sa Mactan o Bohol, makita nimong daghang mga gagmayng isla diri mga igsoon. Maunang malambuon kaayo ang island hopping. O isa pa, pwede gyud siguro apan di ko sigurado sa ako lang makita na daghang kabatuhan ilawom sa dagat haning nagpatunga sa duha ka isla. Makita nimo diri susama kini sa lugar diya sa Cordoba, ilabi na sa Barangay Pilipog, Dayas, daghang kabatuhan. Susama nas makita nimo diri may igsoon. Basin og mahimo gyud ning butangan og dakong tulay. Aron atong mga igsoong bulanon og Cordobanhon maglabang-labang na lang sa isig isla.